taga Dipolog, karong 2012. Itatak mo na! Itatak mo sa bahay mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa sasakyan mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa opisina mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa radyo mo. Sa radyo mo. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RNN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RNN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Miingon si Moises sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri, nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, og paghimo niini ginamit ang bulawan, plata, og tumbaga, paghimo og mga alahas, pagkulit og kahoy, og tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel og si Oholiab, ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang pagabuluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon, sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana, o sa uban pang panapton. Magkahimo sila sa tanang matang sa buhat, og batid mo dibuho. Ato kanang gibasa sa Exodo Kapitulo 35, tudling 30 ngadto sa 35.
Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga amigo, mga kasama, mga makugihong nagapatalingog ning tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, sa gihapon kining ubos nyo nga lakad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mao gihapoy makig-uban kaninyo sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Pizza 22 sa bulan sa Enero, tuig 2012. Ako moingon kaninyong nagpaminaw diri sa dakbayan sa Dipolog, taman sa maapot sa signal sa RMN TXDR 981 AM 94.1 FM. Ako moingon mayong utto kaninyong tanan. Ug diya sa online internet ako moingon habagkute. Daghang kayong salamat sa mga text messages nga atong nadawat. Ikan sa atong mga suking dig paminaw, di ko nalang hinganlan sa kayo. Agi sa ubay-ubay na naghatag sa ilang mga feedback nga nalipay ta sa ilang mga reaksyon no, sa ato nga gihimo nga mga tulumanon sa nangagi. Mga igala, mga ginikanan, siguro kamong na minaw karon. Gibasa na to ang Exodo Kapitulo 35, tudling 30 ngadto sa 35. Diin atong nabasa nga ang Dios mao ang naghatag sa kaalam sa paghimo o pagbuhat og bisan unsa nga butang. O lakip na ni ana mao ang pagkulit o paghimo o mga larawan o mga ribulto. No, akong usbon sumala sa atong gibasa, no? By the way, akong sublion siguro ni to give more emphasis sa atong tulumanon karon kay kita nagasintro sa usak ka bahin sa atong pagtuo niya ng paghimo og mga relikyas, paghimo og mga larawan, paghimo og mga ribulto. O kung ano nga kinidili gayod nato mahikalimtan nga topiko dinhi sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, kana tungod kay kining maong bahina no sa atong pagtuo. Ubay-ubay o daghanan kay sa atong mga igsuon ang mga mingbiya sa tinuoang Katoliko tungod ni ini nga mga butanga. Kay ang Biblia naghisgot usab nga ang Dios nagadili og mga larawan o ribulto. Labi na gayud ang pagyukbo na ini. Unya base sa atong tinuoang Katoliko nganong naaman ta niya na. Nganong naaman tay mga dibuho, naaman tay mga larawan. Yato pa yung giludhan nga kana klarong-klaro man. Sa Biblia mabasa nga kana gidili. Og ato nang isgutan ang mga pipila ka bagatudling dinhi sa atong tulumanon. Unsa ang kahayag sa pagtuong Katoliko mahitungod ni anak. Kay naara man gyud ni sa pag-interpret, naara man gyud ni sa pagsabot sa mga tudling nga gibasa. O ang tinuoang Katoliko atong iklaro gyud ninyo. Dili supak sa mga tudling sa balaang kasulatan ug unsa gipanudlo sa Biblia, mga panudlo nga kadtong panudlo nga kinahanglang atong tumanon hangtod karon gikan pasdaang kasabutan hangtod sa bagong tugon ato kanang gituman gawas ni adtong mga practices o mga pagtulunan nga wa na gipadayon gawas ni ato. Pero kining mahitungod sa issues larawan mga higala mga igsuon ni adto pa. Mauro gyud gihapon wa gyud mautro, wa gyud mausab, wa gyud makulangi ang baruganang Katoliko mahintungod ni ini mga higala mga igsuon.
Subliyo na tugbasa ang mga tudling nga atong gikutlo na sa pagsugod. Miingon si Moises sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Hur sa panay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam, no, mga higala. Gihtagaan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Sa paghimo og mga maanindot nga mga plano og paghimo ni ini ginamit ang bulawan, plata og tumbaga, paghimog mga ihalas, pagkulit og kahoy og tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel ug si Oholiab, ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang pangapuluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon, sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lana, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana ug sa uban pang panapton, makahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid motipuho. Okay, mga igala ato yung gisubli to give more emphasis o karon di gyud nato malimtan kanang mahipatik gyud pag-ayo sa tungunahon o alimpatakan aron malisod na kini irison ba uborahon o papason. Kinahanglan gina kay kung mabura mawala gis tungunahon na mahimong usag gihapon ta sa mga tao nga hangtod karon wala gyud masabti ang tinuho ang Katoliko mahitungod ni ining isyu sa mga larawan, mga ikala. Ang tinuho ang Katoliko kung nganong nagama og mga larawan o ribulto, ikana tungod na sa pagpakita gayud, pagpasundayag unsa ang Dios, unsa ang iyang kabuhatan. Kung ang mga Katoliko naghimo og mga larawan, igo lang na nagpakita nga ang Diyos sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkamagbubuhat, nakita diya sa mga butang usab nga iyang gipangbuhat, di ba? Di ba ang kawanangan, ang kabituunan, ang sa panadiha ang universo, tanan-tanan mga kakahuyan, di ba kining kalibutan ug si atong nakita nagpakita ni sa pagkahalang doon, sa pagkaanaag yun sa Diyos, kaya di man ta makaingon nga magmugna ning mga butanga nga walay creator, walay gagama. Unya, basig yun sa mga pulo nga atong gibasa sa balaang kasulatan, mga higala, nga lakip na ng paghimo o pagdibuho, paghimog larawan, paghimog ribulto, kanang kaalama, dili na gikan sa demonyo, dili na gikan sa yawa. Kaalam na nga gikan gayud sa Diyos. O kung kinigigamit sa tao, gigamit sa mga Katoliko, kana nagpakita nga igo lang ang tinuho ang Katoliko nagpasundayag unsa ang Dios. Nakita nga diha sa paghatag niya sa maong kaalam nga to sa tao, kinigipasundayag sa Katoliko. Pinagis paggamit gayud ni ini mo nang maghimog mga ribulto. O diha gigamit ka na sa pagpatahom, ug unsa pa ang mga hinungdan ngano kining gihimo ni mga butanga, mga igala. So ngano man nga ato mang akusahan ang Katoliko nga sa paghimo og mga larawan sa Katoliko ribulto, nganong akusahan man nato nga ang tinuho ang Katoliko nagsupak sa kabubuton sa Dios nga kanang kaalam sa paghimo og ribulto, mga kinulit kaalam man nga gikan sa Dios. Unya kay gikan man sa Dios, mo nang gigawi nato, gigamit nato kana, o nang nagpakita nga igo lang ta mibuhat sa angay buhato na to. Kay ang kaalam nga gikan sa Dios kinahanglang gawion, kinahanglang gamiton. Di mo do, mga higala, mga kaigsuonan, mga ginikanan, ang tinuho ang Katoliko mahitungod niya ang puntuha, igo lang nagpadayag sa usa ka kamatuoran nga kinahanglang gawion ikinabuhi nato. Ako ng Diyos naghatag niya ng kaalamas paghimo og makalarawan o ribulto, kinahanglang gawion nato na og mo nang gigawi.
O gunya mga igala, dirita ron sa mga tudling, atong isunod yung mga tudling, nga gigawi sa atong mga igsuon nga nahimulag, sa ilang pag-alkontra, sa ilang pagsaway, sa ilang pagbiya. Gihimo nilang mga rason ba diya sa pagbiya nila sa tinuhoang Katoliko. Gani ako usap ko niyan ni adto. Niani unta ni adto. Kay ako hapit mangyud mo biya sa akong pagkatoliko tungod kay na influensyahan ko, nakat-on usab ko sa mga gipanudlo sa mga igsuon natong mga dili Katoliko o mga igsuon natong nahimuwag. Nakat-on usab ko sa ilang mga nahibaw-an ni adto og sarihang wala pa ko masayod unsa ang tubag, unsa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mahitungod ni ini mga higala, usapod unta ako sa mibiya sa maong tinuhoang Katoliko. Pero buti na lang, maayo na lang nga wala mo sugot ang Ginoo. Adunay mga igsuon natong gikasangkapan niya nga nahatagan kita sa kahayag, naka-eksplikar, nakahatag natong mga tubag, nakapasabot nato, nga giisip nato sila nga pinadala sila sa Dios nga ingon nga anghel, nganong ingon nga anghel tungod kay sila gihimong instrumento nga kita makat-on, mahayagan aron mapugnan nga dili kita mahituandos ngadto sa kasaypanan mahitungod ni ini mga higala sa pagtuo. Og wa gyud ko nabalhin tungod kay nahayagan man nakasabot ta mao na nga wa ta mobiya og gitawag ta ni ining buhata nga kinahanglan ipadayag usab, ireeko usab ang maong nasayra nato nga kahayag ngadto sa uban og haron ubay-ubay na usab tang matagaan sa kahayag. Hinuon dili ra pud ako ani mga higala mga igsuon. Ay ubay-ubay na pong mga Katoliko nga mibiya nga nibalik na usab sa sabakan Katoliko tungod kay nakasabot na sila, nahayagan na sila pinaagi sa mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko nga nasayod sa mga katubagan sa kahayag sa tinuhoang Katoliko mga higala mga igsuon. Mga igala, diya sa balaang kasulatan, naghisgot ang Diyos diya sa Exodo Kapitulo 20, tudling 4 hangtod sa 5. Ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa didto sa langit, o dinhi sa yuta, o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos ni magsimba ni ini kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos og abughuan ako. By the way mga higala, alag ni adtong mga suki natong tigpaminaw nga dugay nang nagpaminaw sa atong tulumanon. Hibalo kong inyo na ning nadunggan kay review naman ni atong tulumanon karon mahitungod ni ining issues larawan. Og alang ni adtong mga bag-ong listener, kung gusto mo download sa ato mga nangaging programa nga naghisgot mahitungod aning larawan, no, parang ma-facilitate ba o mapadali ang inyong pagtuon mahitungod na ini nga issue. Naanatay na himong programa ani mahitungod ani. So balik kani subli na lang ni, no? Kini atong mga tulumanon gud diri, atong mga topiko balik-balik ra man ni. Nganong balik-balik kay parehas man ni diya sa atong pagkaon sa kadlaw, buntag udto hapon, balik-balik ra may kita kaon may kita, di ba? Ya ang kahayag pud sa Tinuho ang Katoliko. Ubay-ubay nga hangtod karon nga wa gyapon masayod, mao nang kinahanglang balik-baliko nato kinamay bag-ong tubo. Na may mga bag-ong mga listener. For the sake sa mga bag-ong listener, mao nang subli-subli o nato. Niya katupong mga daan nga mga tigpaminaw, a sort of review na lang ni, no? O review parang di gyud malimtan kay diya sa pagbalik-balik naman diha mahimugso ang gahom sa aron di na gyud ta makalimot. Okay, atong gibasa ang Exodo 24 hangtod sa 5 nga naghisgot sa pagdili og paghimo og libulto o larawan. Bisan unsa, no? Nya sa Deuteronomio pod 4:16, mao man ni mga tudlinga ang gigamit sa mga igsuon nato nga nahimulag sa ilang pagbiya sa Tinuhoang Katoliko. Deuteronomio 4:16, ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong simbahon.
larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o babae. Ogi klaro gyud unsang matangas larawan na dagway sa lalaki kun babae. Nya matud palagi ang tinuoang Katoliko nakalapas kuno ni ana nganuman kay musud ka sa simbahang Katoliko no balay alam puan ng Katoliko makita ang kagdagway sa kababae ng atubang larawan ni Santa Maria. Nya dagway sa usa ka lalaki amo na dagway ni Senior Santo Niño o kanang San Antonio o San Vicente ug uban pang mga ribulto o larawan natos mga santos amo na mga lalaki o muna nga kitang tinuo ang Katoliko kuno nakalapas yan ang mandato sa Biblia nga gadili og pagbuhat og larawan bisan unsa dagway sa lalaki o babae. Pero mga higala sa gikaingon ko na sa miagi lagi natong tulumanon nga naghisgot ani. Kinahanglan ang atong pagsabot sa mga tudling sa balaang kasulatan aron kini ma-qualify nato nga husto og walay sayop dili sumpaki unsaon nato pag-ila paghisayod nga ang atong pagsabot sa Biblia husto. Usa sa timailhan nga ang atong pagsabot husto dili sayop dili policy mga higala. Kung kining interpretasyon na kung kining pagsabota dili mo sumpaki sa ubang teksto sa balaang kasulatan mga higala. Kaya nga naman, kung ang pagsabot nga asa ato pa di ay base sa Exodo 24 hangtod sa 5 gali na palaing sitas ani. O sa Deuteronomio 4:16 nga giklaro gyud dagway sa lalaki sa babae di gyud ipahimo dili pasimba. Kung ang atong pagsabot diretso lang gyud ba nga asa ato pa di gyud ay tapahimo og larawan. Ribulto bisan unsang dagway. Kung diha rata no taman period din ta sayop gyud ang Katoliko kay daghang kay larawan da sulod silang simbahan sa ilang balay. O kung diha ra tataman mahimong masipaan o dili nato matagaag bilipod ang mga tudling sa Biblia nga naghisgot nga ang Dios nagpahimo og larawan. Murabag dili nato matagaag importansya ang ubang mga bersikulo nga kung buot na hunaon, patas kinahanglan. Meaning ba, buot pa ang atong pagtagad, dili lang sa pipila lang katudling sa Biblia, kundi iapil usab na to mga tudling. Kaya nga naman, kay kinahanglan og unsay gitudlo tanan sa Biblia, ato gyung tuhuan. Ug moingon ng Biblia nga kining pagtulon-an na hangtod gyud sa hangtod bisan sa Bagong Testamento ato gyapon ning tuhuan. Kinahanglan sundon gyapon nato na. Sundon gyapon na. Pero kadtong uban noon nga giklaro po sa atong tinuhuan nga di nato ipadayon sama atong katong halad nga dugoon itong magpatay og mga hayop isip kabayranan sa atong mga kasalaanan. Dili na to sa atong panahong Kristiyano karon kay ang tinuod nga kabayranan sa tumang kasalaanan kadtong manggamatayon ni Kristo. Mao na. Pero og unsa may gipadayon karon mo na puy atong ipadayon. Di ba mga igala, mga igsuon? Og unsa pa tong mga practices sa Daang Testamento nga wa na ipadayon sa Bagong Testamento, maura po na ang dili na to ipadayon. Pero kadtong ipadayon sama ng pagbato na to Diyos kanang magbuhat taglaing Dios. Kaya gidili na sa Daang Testamento og hangtod karon gidili gyapon na. O kanang pagpangawat gidili na sa Daang Testamento ug hangtod karon gidili gyapon na, di ba mga igala? Nya kining mahitungod sa isyu mahitungod sa larawan giklaro man na sa Biblia. Kay kung moingon lang gyud ta diretso dayon nga gidili gyud ang larawan. Unya unsaon naman lang tong mga tudling sa Biblia nga ang Dios nagpahimog larawan. Niya sa atong gibasa pa gyud sa pagsugod ang Dios mo'y naghatag og kaalam sa tao sa paghimo og larawan o ribulto. Nya kaalam man na nga gikan sa Dios dili man na sa yawa. Nya moingon ka nga sayop ang paghimo og larawan. So, mga igala, kung ang tinuhoang Katoliko naghimog larawan o ribulto kana kinaapo na sa Biblia mga igala. Nakaroon basin moingon ang uban nga sa ato pa kanang inyong Biblia di ay wa day na nagkatakdo. Ang kana diing Dios sa Biblia
nagsumpaki di na. Wa di na magkadimao na iyang mga balaod o mga panudlo diha sa Biblia. Ngano man kay sa laing sita sa Biblia ang Dios gadili og larawan. Sa lain pong tudling sa Biblia ang Dios ga pahimo og larawan. Unang nakahinumdum ko sa akong higalang amigo nga Muslim, niingon siya nga, mauna nga kaming mga Muslim, dili mi mutuoan ng inyong Biblia. Kaya kanang inyong Biblia, daghang gayang mga pagtulunan dihang nagsumpaki, no, wala, nagkakontra-kontra. Itanawa na inyong Biblia, ang Diyos nagpahimog larawan. Then sa lain pong tudling sa Biblia, nagdili po siya, di yung sama na. Gadili, then gapahimo po. Ya maura. Di way klaro ng Biblia ninyo, nagsumpaki mo na dili na ang katuhuan not worthy of belief ng Biblia. Nagsumpaki man din ng mga gipang tudlo diha. Nagkaroon unsa may atong kahayag, unsa may atong tubaga na. Well, kana agong pag-ingon sa Dios nga gadili siya og larawan o ribulto. Dunay buot ipasabot niya ana, dunay qualification. Dili na kay basta na lang gadili siya nga wala siya rason wa siya hinungdan. Kay unang-una katong gibasa na to nga tudling sa Biblia, siya gud maoy gahatag og kaalam sa tao sa paghimo bisan unsa lakip sa pagkulit o paghimo og larawan. Diya nga nung pakasad-on man niya ang tao kung gamito ng kaalama kanang abilidara nga gikan man na niya. Well, mga igala, kinigong na pagdili sa Ginoo, pagdili sa Dios. Klaro man ni kaayo, no, ug unsay buot niya pasabot sa pagdili. Ug unsa po'y buot ipasabot niya sa iyang pagpahimo. So, unsa may buot ipasabot sa Dios kung magdili siya sa paghimog larawan? Kana mo'y importanteng pangutana. Na mao ni ang Yahweh. Mao ni ang kanabang unang ang ba sa kung gusto ta makasabot aning bahina sa pagtuos tinuoang Katoliko. Kinahanglang sayron sa nato unsay buot ipasabot nganong gadili siya sa paghimog larawan. Kay kung diretsoon lang nimo nga basta kay ang Dios gadili ana. Kinahanglang sayron na to. Paras ba tong kinsa man tong tawhanas Biblia nga gisugo siya si Abraham ba to? Abraham. Nga gimanduan siya sa Ginoo nga ihalad na imong anak. Siya mo imong halad. But pasabot patyo niya ang anak ba? Isip halad. Murag o kita, muritso lang dayon ta. Murag malibog ta. Bahali po ng Diyos. Yang gisugo si Abraham pagpapatay siyang anak. Nga yung balao na ba? Giingon ba siya ayaw pagpatay. Murag malibog batas mando sa Diyos ba? Kay yung ayaw pagpatay din na ay partis Biblia nga giingnan niya si Abraham nga ihalad na imong anak patiya na siya mo imong ihalad. Then kana kung modritso lang dana ba wa din ni ayo ning Dios sa Biblia kay wa may klaro kayo nang ka ipapatay ni anak pagyod ni Abraham ya mo pagyod iyang ihawon. Well, dili ta malibog kung masayod ta unsay hinungdan sa Dios, unsay iyang tumongan nung iyatong gimando ni Abraham. Well, ano man, tungod kay ni adtong higayon na gisuwayan, gitistingan sa Dios si Abraham. Gitistingan siya mo bitong na ila to si Abraham nga man of faith o amahan sa pagtuo, di ba naman sa Biblia? Ano man kay wag yun niya ihikaw ang iyang anak. Nga bisan pag ang anak mo'y ihalad, meaning kung ang Diyos mo dikta na mo sugo na nga maunay buhata bisan pa unsa kalisod, bisan pag malibog tang di ta kasabot kinahanglan mo tuo kita basta ang Diyos na mo'y magmando, di ba? Sama bagod anang usahay di ta malibog ta nga ang Diyos iyang giitahasan ng simbahan sa pagpanudlo. Unya giapil sa pagpanudlo sa simbahan nga gidid-an kita ng kontrasepsyon o paggamit og kondom, paggamit og unsa pa na diyang mga artificial contraception. Usahay malibog ta ana, di ba? Malibog ta nga naman nga naaman may tawhanon, naaman may hinungdan pod nga ang gamit may ana Lord. Pero tungod kay mandato na, mando na, kay kinahanglan mutahod magyud ta sa simbahan.
Kay mo man na gitukod man na ni Kristo. Bisan pag burag di ta kasabot ana, bisag lisod na to na tumanon tungod sa atong pagtuo, pagsalig, mutuo gid ta, di ba? Ingon na usab, una gikinahanglang pagtuo sa Dios ngini kanato. Di wa kinahanglan na ang atong mga kanabang mo kisi-kisi ba ta, mo rason ba ta? Og si Abraham wa pa to siya pagtuong sakto, mingon to siya, bali po ka Ginoo. Ug mao na imong sugo nako, dibatihon gyud kanako. Kinabuhi ko na. Nya ako pag yun ang anak, ako nang gihigugma, nya akong ihawon. Pero man of faith man, di man yun mo kisi-kisi, bisan unsay sugo sa Ginoo, tumanon yun na ni Abraham. Mo na example, bisag di ta kasabot tungod kay ang Dios may gasugo anak, kinahanglan mutuman kita mausab na sa tong panahon kanong ng RH bill. Ang gidididaan ta galing kita mga Katoliko ug dili Katoliko, kita tanan no, magkatoliko magdili. Anad man gyud tag supak-supak unsay kabubuton sa Dios, di ba? Bisag sige taglitok anang Lord's Prayer, amahan na mo na ka sa langit, pagdaygo ni ngalan, matuman ang imong pagbuot. Lahi may itong tumanon, sige lang taglitok anang imong pagbuot, Diyos may matuman. Pero lahi man dahil sa itong gibuhat, ang ato mong pagbuot may tumanon. Di ba? Ato din daghan din tagrason ng mga pari, kuan na, mga tao na, makasala na sayop, masayop, paghapon na sila, tinuod ba na, masayop. Pero kung mga pagtulon ang opisyal nga ilang gitulo, dili na gikan nila. Anang pagsupak sa contraception sa panakundom o unsa pa na diya mga gala, dili na pagtulunan nila, pagtulunan na sa Dios. Abot sa Dios, itudlo gyud siya ang simbahan bisa pag-unsa pa na kinsa pa na makasala sa sala pa na mga pari diya, mga obispo. Pero dili mo sugot ang Ginoo nga ang iyang simbahan makapanudlo officially og mga pagtulon ang supak sa iyang kabubuton. Mo na giprotehian, mo na ang simbahan bisag daghan pag makasasala diya sulod, mga pari man o dili. Kung magisgot nagpagtulunan kana kasaligan yun. Kumbut na hunaon lang kung isalig lang yun sa mga tao, sa mga pari sa ilang pagkatao. Kung ang mga protestante ilan nang giusob ni adtong 1930 nga gidawat na nila usbon, di ato punta mga pari kay mga laki ra man pud na, mga tao ra pud giusob ra pud unta na nila. Di ba di nagparehas na unta tatanan ron nga muuyo na ng RH bill. Kaya naampoy mga tinuhuan ron nga ilalaging giusab tong pagtulunan sa una nga kuan tungod sa social pressure mo nang gidawat na daghan kita mga rason, mga hinungdan o mga higala. Mo na, pero ang Diyos lagi sanglit doon na gyud tinuod nga simbahan resyuta. Mo na ang gibuot niya nga ang iyang simbahan resyuta dili gyud makatudlog mga pagtulon ng opisyal nga makadaot o makalubag sa mga pagtulunan sa Dios. Una ako mga higala, no? Hindi gyud ko makabiya sa tinuho ang Katoliko kay nakita na ko ang iyang kahayag. Na akong nasinati, akong nabati nga bisan pagdaghang mga makasasalang Katoliko, daghang mga Katoliko nga leader, mga pangulo, masimbahan man o magobyerno, nga daghang kay mga apan. Pero kung pagtulon ana, nakita na ko nga naagyod ang Diyos nag-uban. Kay mga pagtulon ang Katoliko tanan-tanan. Puros gyud kini pagtulunan nga wala gyud usbabah ug unsa gyud tong pagtulunan sa Dios. Okay, padayon ta aning larawan mga igala. So sayron nato unsa hinungdan. Dili kay mo kisi-kisi din ta. Nganong ang Dios gi manduan niya si Abraham sa unang ihaw niya ipaihaw ang anak, pero aram pud to ipadayon sa Dios ba? Sa dihang nakita ra sa Dios nga si Abraham day andam gyud mutuman ug unsa iyang isugo bisag unsa, bisag patyon pa iyang anak. Unay ra pong gibakwi dayon, di ba? Walay pa dayon. Una nga gimando to sa Dios sa pagtesting ni Abraham siyang pagtuo. So kini pong pahitungod sa larawan, ato pong sayron nganong gadili ang Dios og pahimog larawan. Di kay modritso lang din tag dili gyud ay paghimog larawan sa iyo gyud ng mga Katoliko. Ato sang sayron, ato sang pangutanon ang Dios kung mahimo nganong gadili man ka Ginoo. Nga sa laing sita sa Biblia nga amo gihapong mabasa, gapahimo man ka, in fact ikaw man gali mo gahatag namo og kaalam sa paghimog bisan unsa lakip sa paghimog larawan. Oh, di ba? So ana, atong ipangutana nganong gadili ang Dios. Okay, aniya ang tubag naa sa Exodo kapitulo 20 tudling 3.
Og napod sa Deuteronomio 4:15 ngadto 19. Unahon nato ning tudling 3 sa Exodo 20. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Kini importante kay ni kung mubasa tag Exodo 20. Dili ta mo diretso og 4 ngadto 5. Kay kung mo diretso ta og 4 og 5, maparehas unya atong sinabtan ana mga tinuhuan o mga ministro, pastor nga nagpadayong nag-atake sa tinuhuang Katoliko mahitungod aning issues larawan. Kay ang 4 ug 5 hisgot naman og ang Dios nagdili og larawan, then dili ka payukbuon. Nya ang 3 dili nila basahon og apil kung mukutlo sila 4 ug 5. Na kinahanglan naamang gudri ang Yahweh, naamang gudri sa bersikulo 3, kinahanglan dili nato ibulag ang mando sa bersikulo 3 kung mubasa tag 4 ug 5. Kay kung muritso tag 4 ug 5 na mahanging kay moingon man din ta na sayop gyud ang Katoliko kay gihimo maglarawan dan gayukbo pagyud. Ang bersikulo 3 unsa man ang gipasabot sa Ginoo naa dinhi kung magdili siya larawan. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa bersikulo 4 ug 5 ayaw paghimog larawan din ayaw pagyukbo. Atong sumadahon ang tulo ka bersikulo, dili nato sumadahon ang 4 ug 5 lang. So iapila to ang 3. Unsay giingon niya? Ayaw pagbaton og laing Dios. Dayon sa 4 larawan dayon dili ka mayukbo. Sa ato pa kung sumadahon nato ng tulo ka bersikulo, ang Dios nagdili kung magbaton tag laing Dios ato pa kung maghimo tag larawan din isipon nato nga mo ni atong Dios. Ato nang trataron ingon nga Dios. Atong pagbati nga kanang larawan nga atong himuon mao na ang Dios. Mao nay gidili niya. Napananglit katong mga tao sa una. Anas Biblia katong maghimo sila katong larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Then isipon din nila nga mo nay Dios. O kana mo isala, mo nay idolatria. Mo nay sa unang sugo mga higala. Ang pagbaton og laing Dios. So bisan unsang larawan nga imong himuon, madagway man sa lalaki o babae kanang gisgutan sa Deuteronomio 4:16, malalaki man o bisan unsang larawan na basta isipon nato nga Dios, mao nay gidili sa Dios kay pagbato naman naglaing Dios. Usara goy Dios. Pero kung maghimo tag larawan, isip dayan-dayan lang o pagpatahom, o kung magpasidungog tag bayani sa pagtuo, o aron kana bang dili nato malimtan ang maong bayani, pares ba ni Dr. Jose Rizal sa may itong rason ba nga nung naghimo tag ribulto o monumento ni Rizal sa itong plaza? Unang-una aron pagpatahom sa itong plaza. Okay, kanagong mga ribulto labi na maayo pagkahimo, may pagkagama. Mo appreciate din ta sa gahimo ana. Mura ato pong maapil labaw sa tanan og appreciate ang Dios, di ba? Kaya ang Dios mo'y creator sa tanan niya. Kung dunay tao makahimo og monumento ni Rizal, makaingon din ta na tanawa lagi tinuod gyud ang tao gihimo sama sa dagway sa Dios kay nakaambit ang tao sa unsa ang Dios, kay ang Dios magbubuhat niya ang tao maantigo mamuhimog larawan magkahimo og ribulto. So mo nay prueba day nga ang tao day gama gyud si Dios, di ba? O mao na kung mao nay katuyuan ato sa larawan pagpaila sa buhat sa Dios, kay kung kitagon magkahimog larawan o ribulto sama rang gipaila nato ang Dios pod, di ba? Kay ang Dios magbubuhat niya ang tao magbubuhat pod, magkagama pod, magka-create pod, magkakulit pod. O so kung maura na rason na to nga pagpakita sa himaya sa Dios, awa na'y dautan. Si Rizal atong gihimo agribulto para mapasidunggan siya. O mo man ato pong tuyo mga Katoliko maghimo tag larawan. Aron pun di puta kalimot ni Rizal, di ba? Mo man atong hinungdan mo nagitudlo pag nato sa eskwelahan. O mo man ay pagtulon ng Katoliko kung maghimog mga larawan, dayan-dayan na dayan aron mapasidunggan ang tag-iyas larawan, niya aron di pod malimtan kadtong tawhana o monument ang tag-iya ato. O ingon ana, o kana ra mga hinungdan mga higala dili na supak sa Biblia. Nya karon atong isa-isahon tagsa-tagsaon na to murag taas-taas pa tag panahon, unsa kaayo mga tudling sa Biblia pagprueba na dili sa atong tulumanon. Nawag yun na idili ng larawan. Nya ang uban pod moingon nga pero kami Veritas
okay raman mig larawan basta ilang ludhan kay kung ato kung ludhan ng larawan mao na nay pagpaila kuno nga gihimo na natong Dios ng larawan. O mga higala mga igsuon kana ato nang iapilon hinaot nga may isgutan nato nag-apil kanang yukbo. Kay kining yukbo po dili ni usara ka matang. Kay kung ang atong pagsabot ni anang yukbo usarang kaklase. Parehas anang atong mga igsuong saksi niyo ba hinaot di lang sila masakit ning atong isulti dire. Kay sa atong sabot gud ana mga igsuon natong saksi niyo ba dili lang gali kay saksi niyo ba bisan daghan ni sila. Nga ang ilang sabot ni anang pulong yukbo usar ka buok. Kanang yukbo ba nga gihinganlan nato sa Grego og latria, a supreme worship that can be given only to God. Mura man na ilang nahibawan, basta yukbo gani, yukbo ani mo ng butang, larawan o kanang tao, dautan na yun na, kay sama atong miyukbo si Cornelio ni Pedro, di ba gibadlong man to si Cornelio ni Pedro. Ya, bisan pa, ubang mga sita sa Biblia, ni yukbo og larawan, itong Baal, Diana, Astarot, suko ang Ginoo, di ba? Ya, kita ko mga Katoliko, yukbo man tas larawan, di klaro pong nakasupak tas Biblia. Mao lagi kinahanglan masabtan nato na nga kanang yukbo dili ra na usak kamatang o usak ka kana bang maingon dalang ang gibug-aton ana. Kay kung usara ang gibug-aton ni anang yukbo kana rang yukbo nga ikahatag lamang sa Dios. Well, bisan ako. Bisan pa ako musupak gyud ko sa tinuoang Katoliko nga kanang pagyukbo sa larawan ni Santa Maria, San Vicente, uguban pa sayop na, sala na. Pero kay nakakato naman koron, nakasabot naman koron, nga kana di ang yukbo, dili ra kay nay usa ang but pasabot ana. Nga ang yukbo di ay tinuod nga katong yukbo nga para sa Dios, para ra gyud to niya, di gyud nato pwede ipahinungod sa bisag unsa. Katong mga tao gud sa Daang Testamento nga nasuko ang Dios, kay kanang yukbo nga para niya, gihatag man po nila ni Baal, Mercure, Diana, Astarot, mo nang nasuko ang Diyos. Ang yukbo nga para niya, gihatag mas butang, gihatag mas mga kinulit nga larawan, mo nang nasuko ang Diyos. Pero kung kanang yukbo nato sa mga butang, yukbo ra na nga angay pud nila o para pud nila, di masukong ginawa na. Iba kanang naa sa Ebanghelyo kanang giasoy diha nga ihatag ang sa Dios ang iya sa Dios. Ihatag usab ang sa emperador ang iya sa emperador. Mo bitaw na nga dili daw ta ng pagbayad og buwis, pagbayad sa gobyerno og buwis, kay iya man as gobyerno, unang mobayad pud og buwis. Yang iya sa Dios ug unsa man pananglit ya sa simba nga mohalad ta. Ato mohalad pud ta diha simbahan. Kay iya man po na sa Diyos. Kana pong yukbo, mao po na. Ang yukbo nga para sa Diyos, dili na pwede sa larawan. Dili na pwede sa mga santos. Tinood na. Mao na ang kadto si Cornelio, katong yukbo niya nga, nakita man ni Pedro, ang katong yukbo niya, pagpakadiyos to. Kay si Cornelio, murag natakdan ba, nakahibalo man si San Pedro nga daghang kay mga tao nagunahuna nga tungod kay ang mga apostoles nagmilagro. Nagtuon na dayon sila nga mga Dios sa langit na naog sa yuta. Mo na ilang pag-ila sa mga apostoles kay nagmilagro ang mga apostoles, ang ilang hunahuna ala mga Dios dayon na naog gikas langit. Na ilang pagtuo pagbati sa mga apostol kay mga Dios naman pod. Mo na napatik sunahuna ni ni San Pedro. Oh wow, ang ubang tinuhuan dili katudlo o inani kay ang Espiritu Santo syempre dito ra man gyud mo giya sa kinatibukan sa tinuod gyud nga simbahan nga yang gitukod. Mao ni ang pamalandong sa tinuhuang Katoliko base sa giya sa Espiritu Santo. Nga mao na ba nga ang hunahuna ni Pedro nga si Cornelio sanglit wala pa gyud matudloy sa tibuok pagtulon ang Kristiyanos kay ang iyang na master ang iyang nahibawan katumang daan ra katong Jewish religion. Pag abot gud ni Kristo, pag abot sa mga apostol, pulihan na ni dili lang tinuhuan para sa mga Hudeyo. Kundi tinuhuan gyud nga pang tibuok kalibutan, universal sa tupak Katolika.
Niya muna nga, pag-ana ni Pedro, agoy, kinis Cornelio, buutan man Pero wa pa ni masayod doon sa gyud ang Kristyanismo. Kinanglan masayod ni siya. Yan naapod siyang unahon na kining iyar man kong giyukbuan. Niya, maulagi, natakdan siguro ni sa gikuan katong mga tao nga nagunahuna nga kami kay nagmilagro abig mga Dios naming nanaaw gikas langit. Unang nahuna-huna ni San Pedro nga katong yukbo ni Cornelio pagpakadiyos to. Maunang gibadlong siya ni Pedro. Ingnan siyang Pedro nga ayaw kay tao rako. Lugoon lamang ako. Mo to'y gibadlong to. Kanya katupong anghel. Nga maulagi mga igala. Nga kung muyukbo ta og anghel niya ang niya pagtuo nato sa anghel Dios. Dili po na maayo. Sala po na. Kay ang yukbo nga iya sa Dios, iya ra gyud na sa Dios. Pero kung moingon ta nga ang yukbo nga iya sa Dios, iya ra gyud na sa Dios, wala na magpasabot nga walay yukbo alang sa mga butang o alang sa mga santos. Mga igala sa Biblia na ay yukbo nga ang buti pasabot veneration lang o pagtahod. O na. Kay ngunani man guna mga higala, kanang yukbo nga o simba nga para sa Dios kanang gingalan nato sa Grego og latria. Supreme worship that can be given only to God. Nya sa in English ana gihubad nato na og adoration. Og only God can we adore. Sa Dios ra gyud ta maka-adore mga higala o musimba og kanang kinatasan. Pero kung muyukbo man ta og mga santos, dili na iyukbo nga pagpaka-Dios, kundi iyukbo na nga kanang gitawag nato sa Grego og dulia. Sa manang dulia, veneration sa in English. Niya ka na pong veneration o kanang pagtahod, gibahin po nato nas duha. Dulia o hyperdulia. Unsa man ang hyperdulia? Kanang hyperdulia ato nang yukbo nga gipahinungod ni Santa Maria. High meaning gipataas na to sa ubang mga santos si Santa Maria. Muna atong yukbo ni Santa Maria taas-taas taliwala sa mga santos. Pero igo ra ni taas ang atong pagyukbo ni Santa Maria sa atong pagsimba sa mga santos o pagyukbo sa mga santos. Ay kung ninyo sa ipa pagsabot tamo yung ikog pagsimba sa mga santos, but pasabot veneration, dili na pagsimba nga pagpakadiyos. Pero sa atong panahon karon gilimitahan ang meaning anang simba. Kung moingon galig simba sa Dios ra gyud na. Unang naipare moingon nga kita mga Katoliko wa ta magsimba sa larawan. Buri pasabot kanang simba nga iya sa Dios. No, wa ta magsimba sa larawan ingon nga Dios mo nibot pasabot sa pare. Pero ako no si Veritas gali manudlo, dili na ko gamiton ang binag-ulang. Gamiton po nako ang daan nga style. Kay sa daan nga style kanang simba wala na gilimit. Naisimba nga pag nagpasabot lag veneration mo nang iapil po nako. Mo nang moingon ko ninyo, pwede ko moingon nga kami mga Katoliko nagsimba mis larawan. Ambot pasabot nag-venerate mis larawan. O nagtahod dili tong simba nga iya sa Dios. Gani kung atog yung balikon tong atong tulumanon sa una mga higala nga gisaysay na to unsa kaayo mga tudling sa Biblia nga gigawi ng pulong simba. Gana sa Hebreo ana syaka nga gigawi gali na gigamit gali na pagpa kana lang mo muyukbo ka og kanang usa ka hari o bisag kanang butang pwede mo na mayukbuan na to basta pagtahod lang ang buti pasabot. O lagi na kung usara atong nahibaw-an anang pulong pagyukbo, mao nang maakusahan gyud nato ang mga Katoliko nga sayop gyud ang pagyukbo sa mga Katoliko sa larawan. Pero kung nasayod ta sa katekismong Katoliko nga kanang pagyukbo at tubangan sa larawan pagtahod rabot pasabot ana, di gyud nato maakusahan ng mga Katoliko nga nagsimba og laing Dios. Sa
Sa Deuteronomio 4:15 ngadto 19 nag-ingon dire no ang Dios, sang litula man kamoy nakita sa dihang gikan sa kalayo, misulti kaninyo ang Ginoo didto sa Sinai. Busa pagmatngon gayud kamo sa inyong kaugalingon, ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong simbahong larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o babae o sa bisan unsang mananap o langgam isda. Ayaw kamo pagsimba sa adlaw, sa bulan o sa mga bituon. Take note no mga higala, kini mga pulong bang gingon diri sa Dios, sanglit wala man kamoy nakita sa dihang gikan sa kalayo, misulti kaninyo ang Ginoo didto sa Sinai. Busa pagmatngon gayud kamo sa inyong kaugalingon, ayaw ka po paghimog mga larawan nga inyong simbahon. Kay mao lagi mga tao gud sa una, maghimo lagi larawan, ribulto, then isipon nila nga mauna ang Dios. Muna giingnan sila sa Dios nga, wa gay mo kita nako, nya himuan ako ninyong imahin. So naagyud sa hunahuna as mga tao ba, niadto abisan pa mangali karon kung naa pa mangali na sila. Ang maghimog butang, muna dayon isipon nila nga mao na Dios. Muna ang Dios musuko ana kay mudaghan ang Dios day ana. Ingon ko siya nga, di ba ako ra may Dios? Usa ra may Dios niya nga nang magbaton pa mamuglain. Mao na nga kung maghimo taglarawan, isipon nato ng Dios mo gyud na gidili niya. Pero kung maghimo ra taglarawan, ato lang tahuron, bisan paghaluk-haluka nato na, bisan pagludha nato na, basta wa lang nato ilhang nga Dios na dili na dawtan. Dili kay basta luhod kuha na dayon, pagpagka Dios na dayon, no, mga igala. Ay daghan kay mga tudlings Biblia nga nagpasabot nga dili tanang pagluhod pagpakadiyos na. Okay, mga igala mo ni prueba nga ang mga tao sa una nga nasuko ang Dios kay ang larawan gud nga ilang himuon, ilhon gud nila mo na ilang Dios. Ani Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Dios nga baka o miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila o Ginoo. Maulain pang sita sa Biblia, Isaias 44:17. Og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios, no? Klaro kayo, iyang Dios. Miluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon, luwasa ako kay ikaw maoy akong Dios. O mao ni mga tawhana ang nasuko ang Ginoo nila kay kanang larawan ra na ay ginaisipa nga mo na Dios. Unya ang Katoliko gitudloan batas mga pare nga kanang larawan ni Santa Maria Dios na, larawan ni San Vicente Dios na, ni San Antonio Dios na. Wa ta tudluis mga pare nga kanang mga larawan nato Dios na, so wa ta makasa og idolatria. Dinhi sa Oseas 14:1 ngadto sa 3 mga higala na adri klaro kayo ang panudlo nga Katoliko. Nga kung maghimo tag larawan, okay ra na, basta di lang yun nato himuong Dios. Ani basahon ko sa Oseas 14:1 ngadto sa 3. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti og balik sa Ginoo. Ingna siya pasaylua ang tanan namong kalapasan og dawata ang among pangaliyupo og tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo. Og dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. O naadri mga higala. Oseas 14:1 ngadto sa 3. Unsa kuno ang mga pahimangno ug unsa kuno atong kinahanglang ipanaad ngadto sa Ginoo. Gingon diri, pasaylua ang tanan namong kalapasan, dawata ang among pangaliyupo, ug tumanon namo ang among mga saad kanimo. Ug dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo, ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Kung sa ato pa mga higala, kung naay larawan dia, naay ribulto, okay ra na. Basta dili lang yung nato himuong Dios. O mo na instruction diri sa Biblia mga higala, dili lang himuong Dios.
mga igala, drita sa yukbo. Di lang ko mukutlo dahil og mga bersikulo ngo, although daghan kay mga bersikulo sa Biblia sama sa Ezekiel 41, 17 ngadto sa 22, no, Ezekiel 41, 17 ngadto sa 22, prueba nga ang templo sa Dios o kanang balay alampuanan naagi larawan. Wa lagi dautan ang larawan basta di lang gyud himuong Dios. Sama gud atong halas o katong bitin bang gipahimo ni Moises o gipahimo sa Dios ngadto ni Moises, gipahimo to niya. Naghimo si Moises og larawan sa bitin nga tumbaga kay ang gasugo ato Dios man. Pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, ginganlan nila kanang ngan sa usa ka Dios ba tung sa to nihustan. Nasuko ang Dios mo nang gipaguba rapod. So mo nay prueba katong kuan larawan sa bitin nga gihimo ni Moises, mo nay prueba na to nga ang Dios dili supak sa paghimo og larawan kay ang Dios may gasugo ni Moises ato nga himuan na Moises, di ba? Pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, nasuko ang Dios gipaguba rapod, di ba? So ingon na po ng issues larawan mga higala mga igsuon. Basta maghimo gitag larawan nya himuon na to ng Dios, kasa ta na. Kanya ang ato laging simbahang Katoliko wala manudlo nga kanang mga larawan nato Dios na. Kaya ang atong Dios Trinidad raman. Ang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Wala man magingon atong pare nga kanang Dios ni Santa kanang larawan ni Santa Maria. Kanang atong larawan ni Senyor Santo Niño Dios po na. Larawan ra na pero wa na itudlo nga Dios. Mao na nga wa ta makasa og idolatria no mga igala. O kining yukbo pod pagkadaghan ra ba kay prueba nato nga dili tanang yukbo pagpaka Dios pananglit. Kining Genesis o Exodo kapitulo 18 bersikulo 7. Si Moises mitahod siyang ugangan nga si Jethro. O sa kuan sa Hebreo gyud aning pulong mitahod nga sa ato pa veneration. Sa Hebro ana syakah. Niya kanang syakah kung hubaron gyud nato sa in English worship o simba o yukbo. Pero ang kahulugan ana veneration ra tahod ra pero simba ang gigamit sa Hebreo nga pinulungan. Oo. Exodo 17:7 pero sa atong hubad Binisaya mitahod na pero sa original gyud ana yukbo o worship kay sa Hebro ana syakah. Pero ang kahulugan tahod lang. Dagan gani mga igala. Adri sa kuan simbaha o tahura ang inyong amahan o ginahan. Exodo 20:12. Sa 2 Samuel 1:2 sa ikatulo ka adlaw miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Igisi niya ang iyang bisti o gibutang ang lapo kang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan mihapa sa atubangan ni David agig pagtahod. Una si David gitahod giyukbuan pero pagtahod lang but pasabot. Mga higala murag nakulangan kuan oras sa pagsitas sa paghatag nato sa mga prueba mga igala gikan sa Biblia. Pero mga igala ato ning ipadayon sunod Domingo pohon. Kaya lang niya mga bagong listener nato nga wala pagyug kayo masayod ba unsa kayo mga sita sa Biblia. So mga sunod Domingo atong iladlad diri ang mga bersikulo sa Biblia pagprueba nga kanang pagyukbo daghan na ay pagyukbo nga pagtahod lang but pasabutog mo na gihimo nato mga Katoliko. Okay, mga igalas ang lituan naman tayo igong panahon ay nyo kalimdi ang atong website no, sa internet ang veritas899.weebly.com. Sorry kayo no, wak na ta nakabasag text kay nagdali-dali gitaon ko kaya piki atong oras.
Okay, Veritas899.weebly.com ang atong cellphone number 0918549765. Ang website po diri sa RMN Dipolog, rmndipolog.weebly.com. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, sa mga santo sa langit, ang mga anghel, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sa mga taga-Dipolog, karong 2012, itatak mo na! Itatak mo sa bahay mo. RMN ang radyo mo. Itatak mo sa sasakyan mo. RMN ang radyo mo. Itatak mo sa opisina.